Magandang araw sa ating lahat. Ito ang Malibok, Punta Cruz. Itong lugar sa ating Cab Secretary ni Duterte na si John Ibasco. Nandito tayo. May bisitahin ako dito at alamin kung ang sinasabi ay totoo. Sundin niyo ako at sa hindi pa kayo sumunod sa akin at please subscribe at pindutin nyo ang notification button para malaman nyo kung anong mga sumusunod na vlog natin. Okay, nandito na tayo sa Malibok, Punta Cruz. Ito ang one of the beauty spots in the Philippines. Okay, noon na to sa buong mundo. Okay, mga guwaps, mga kaibigan ko, nandito na tayo at alamin natin ang mga istorya nito para malaman natin kung yung Capri at Third Eye ay totoo. May dalaga dito na nakakita ng Capri ditong lugar sa Punta Cruz Watchtower. Okay, ito, kita nyo mga guwaps, ito ang lugar na sinasabi na may Capri daw. Alamin natin kung totoo ba ang sinasabi, sabi-sabi ito na. Okay, sundin nyo ako. Third eye, makanong makakita. Ya, na ito eh. Anak nimo? Halabag vlog. Anak nimo? Na sila. Joy, Ganun gadungan ko sila. sa mo ron nimo bay. Pwede na tayo vlog nimong third eye. Asa ang anak, Ha? giwawon man. Istorya ho nagon nga na. Narito. Siba? Kanjing sa kita sa kwan pa na si. Pa na ka-vlog na ni Jaron. Wa sa kwan pa na si Jagrid. Interview na ko na. Ay salamat kay di ako sa Pila na sila ka anak. Punta Cruz. Adun ay mga kaybulungan nga akong nakitaan nga angay gyud na to ning susihon og unsa ka tinuod. O inyong mahibaw-an kung sa ni karon akong istorya ang iyang inahan. Ma'am, asa to siya ang third eye? Kung na si third eye ja ahang kwan mas lakay suon gud murag duha. Imong ko ng anak. Duha sila kay suon pero ang panapon na murag naliwat ba. Duha kay so pila buk anak nimo lay? Upat. Ya duha ng third eye. May duha third eye pero kanang isa murag wa na kay bugoy man gud. Musuko na. Sa may makita niya sa kasagaran. Ang anak tanan ay mga kanang mga white lady, mga mayan mga nakakapre ko man. Ni kapri ani. Ato kanang nito. Hala. Kanang Saman. pasya da. Diay. Pero basta pangutan ana sa mga barkada. Kanang ang isa pud ka laki kanang nagtrabaho lokal sa sita, mahawita pud sita. Makita bon. Kanang nakaron diha ang atuon ron. Tuwa sa babaw, ato akaw. Lagi sa may Lang kamong giwawon. address. Ato babaw ba? Babaw ani? Ay esquina? Ang boundary. Pangutan asi ja. Sa may ngan. Wincho. Sa may hang pangitaan dito asa. Narangan na sa Wincho. Asa man baya? Ato tong las ba? Ano bang ikaw na sa NCCP? Kanang nay anang esquina? Oh, diha pangutan na. Inji. Ka wala mo na aron. Ay hindi ko maglugay ma'am. Salamat ha. Ato sa Okay, ato na ko mga guwaps sa mga kaigalaan ko. Makita na kung sa tinuod ning sultin sa mama nga na third eye anak. Okay, dengan salamat ma'am. Ang ni kapre. Anak ako ni kapre ani matud pa sa anak niya si Mincho. Asa dapit na ni kapre? Asa? Kani? Yan sa mga residential na dia kanang na dia. Sa apil. Sa chamber. Kana sa atong tanawon. Kani lagi. Anak ko ni kapre ani matud pa sa ni Mincho nga tong anak sa kung hinabi karon. Okay. Mo dapita nga nay kapre. Luyo ni sa tower sa Punta Cruz. Okay. Punta Cruz ni. Tower niya. Oh, tawin. Okay, kana kasama na yung na. Asa? Ha? Landmark. Okay, mo ni landmark sa Taakuan sa Punta Cruz. Okay, ma'am, di kong dugay Mincho ah. Okay, ato na si Mincho. Mo ni ang landmark sa mga istoryang Lapu-Lapu. Itong anawon pagdunggo, dapat din hindi sila Lapu-Lapu yung dunggo. Nakadunggo din sila Lapu-Lapu din eh. Sa malili mo maak ning iro. Mo ni. Mabasa na to. Maklaro. Okay ka mo lay nahilig basa.
Kaya din nga eskina ato makita si Mincho o mangilawon mangingiulawon man ko daw ning ka ma-interview baka nato na ato baka ning mablaga so yan ato pupungutan na ariw na ba mali nga eskina. Okay mo asa dapat bahay nga lang Mincho day Mincho basta kay Mincho kadang night third eye bitaw. Oh, kibaw. Tagdi ka dire? Ay, dire man. Ha? Kana bang makakita og diingon nato nga na. Wa ka bantay. Sige ikaw. Ikaw na. Ah. Ani hoto na rin. Kaya hiyo sa pangutana ko ari usa. Kung aton sa ring dali. Ako jang gihuwat gaya ron makapangutana ko. Ah, dapit. Oh. Awli pa di ani? Asa ka malig? Asa ko ana? Mato ka doon ka dito? Di ako ari. Ay, ani ra ka? Ana ba? Asa be tanaw ko na tungod nang kuan. Anang Anong truck? tungod na. Oo. Aka nang marag nay marag bitingsin nga umuman. Oo. Nay bay ana. Kasara na pa ng ubos. Diyan na nang bayan naman sa lula na siya. Sakto may yang lula kay yang nanay kay magos. Mo na gid tingali ni. Nga estina giingon nga naa si Mincho diri. Taas gyud akong lakaw da. Magiwawon ba kuno ni di ba kuno nimo. Atubang og na imo istorya sa awan nato ni. Ang inahan may istorya nato dito. Iba na dungog ninyo. Di mao ni diri. Nga tuon mao ni kang bahay kamaligaw. Kay nga magkamalig na sa NCG. Sa nga ana nga kumpanya ang kuan diri. Construction nga firm na diri. Okay. Arita. So ayan na to mga clubs o kuan pangutana mo duol ba nato o maistorya ba nato in town. Kay kung di maistorya nato wag tayo swerte yan paghania. Okay. Dong, ayong buntag dong. Ayong buntag malapita da. Okay mga kaigsunan na niya naging ko sa balay naging. Oy si Lola may buntag Lola. Oy. Ma'am, may buntag. Ikaw si Mincho? Dili. Isang day? Ato pikas. Ay, wala. Dili ka sorry. Abi kung ikaw na. Yung mama igsuon ni mo na. Si Mincho. Dili ako sa bangkon. Apo man ko ni mama mo gyud itong istorya nga na diri no. Kay vlogger ko nya. Anya ko. Okay na. Igsuon kasi ang mama day. Dito mi mag-vlog mo daw dito sa merkado nya hapit ko sa kaning palengke na to hapit ko sa kay Ang sa mga vlogger. Apang luna nun makita mo da kuan ko hapit ko dito nya nakaistorya mi ko uy hala mo din na ko sa mulaw sila ko interesting nga story nila nya wala sa iyo apang luna nun Apang lunanon. uy gwapa man ni Mincho di ay bujag ha isa kape Patanaw ko. amo ni si Mincho gwapa man si Mincho. Siyempre liwat sa kaliwat. Liwat sa kaliwat. Wa jaw hanggi ko na. Apang EPENG. Ja loon, ja nanon. Okay, nakahinabi na ko imong mama Cho. Lingkod sa Cho. Mag-istorya ta ni Cho, mag-vlog ta Cho ha. Kaya musikat ni Cho. Ay sikat man pud tagamay atong uban, kita na pa ano pud magpasikat na nito ha. Bitaw kumidya niya magpasikat din yung pasikat nga mo lang nga makakita ninyo kung sa among mga naitabo dili sa among alon Maribuhok kung say kanindot sa Maribuhok ingon man sa ilang Punta Cross dito ko gikan nindot kayo og diri na po ko kaya dunay koy giklaro kung sa katinuod ning istorya sa mama ni Mincho. Okay tayo ang ingon siyang mama nga night third eye atong pangutanon kung sa katinuod ay Cho bakit mo siya makita mo Cho Pag ko atong bata pa ko makita jud ko kanang mga white lady. tinuod nga makita nimo lima istorya nimo Di magtalikod ra jud sila. nya wa pa kagsuway gatubang nya pagkakita nimo ana unsaon nimo Wala ra. di ka madlok yay Murag koan na naanad na. asa ang primero gyud ka nakakita unsa man gyud sinugdanan gyud nakakita ang libaw ka nga third night third eye nimo Koan sa kanang sige kog duyan-duyan sa amo ang likod sa bahay atong may serigulasan.
duyan sa una ito yung luyo niya human adto so sana may sige nang gipakitaon ka kapila gito ni tabo. Mga lapas po na pud to eh. Ha, daghan day. Nya sa may klase og mao gihapon ang imong Mao gihapon. si gihapon. Wa kita lain. Wala. Sa may imong una-una adto sa kay kuan to, sa may ang tuyo nimo. Ba lagi kay mura man siya kanang kuan mura kog iyang alagaan. Kanang sulay-sulayan ko niya while mag-kuan duyan-duyan ko. Aw mo duol yun din nimo. Mm. Pero di paglingi nimo na pa. Og ganang lingion nimo siya murag wala na pero og kanang magkuan ra ka focus ra ka nga kanang adto ra ka magtan-aw murag iya jud ang sulay-sulayan or kanta-kantahan nga na. Nakadungog kas kanta. Hala. Hey, nang bibahot ang balibo. Pero di hadlok nimo. Dili. Kuya. Pag first time na hadlok gud ko, Lucky siya o sa bye. ba eh? Mura na gid siya mama na. Uban pa sa gibuhat niya uban. Kadto ra iya akong kanta-kantahan. Masa po kanta ha? Lain man. Sa di why wording? Nya, human na to. Kuan. Wala na. Nya pila ka wala siyang balik o sige pagbalik-balik. Wala. Wala kita hantog garon. Kuan mga 18 na kung murag nawala na siya. Wala siya. Nya kanang nakakita sa kapre sa anang lay kuang ko ko anak niya nakita kapre anang lay nakuli kapre anang lay. Atong mga Sa ron sa bahay. may istorya na to. Dito mapatawag na to ali. Magkuan pa niya klase. Klase siya kanang kasi kanang online. Already na to siya mo eskwela. Ay padung na de. Nya ikaw siya sige pagihapon ron. Basi. Unsa kuno iyang makita? Mga kuan man daw kapirya ng Lain po na iha? na mo. Kapre po niya. Mong naabot mo siya itong Punta Cruz. Nakita siya dito. Pwede maimbita lagi na og naipatanaw. Sukuyog po na. Murag di na. Di. Mauwaw na. Ikaw mo sa una ikaw mo kuyog ka sa una. Ka mga barkada. Ana ila kang imbitaron. Nya makita Yung ron. maglaag-laag may nasa kanang tower. Oo. Tas kanang dugay may manguli. Oo nya. Yung mag-story-story sila mga hadlok-hadlok. Hmm. Kadugayan kay manglingi na sila atong watchtower jud kay kanang noon mga nang watchtower nga naa ako nagpuyo. Oo. Nga mo to manglingi pud mi. Hmm. Nya mong hadlok sila nya. Nya ako ila kung pangutan-an ko naa ba ko nakit-an. Oo. So ingon na lang ko nga wa. Pero Kay nakita aron ka? di sila mahadlok. Pero nakita ka. Unsa man? Sometimes kanang laki siya Nya kita likod. Di matubang pod. dili sad. Di man sila matubang. Di sila matubang. Nya asa ang padung ang laki? Adto ra magtambay murag magtan-aw na mo. Siya ra usa. Nya sahay ka na mga bata nga magtingog-tingog, magdagan-dagan. Ang dagan. Hindi ang katanaw nimo nga katalikod maka. Murag nagkuan ra ba? Ato siya nagtan-aw. Oo. Tas kanang murag naminaw ra na mo ba nga na Di ba? Klaro gina siya, klaro lawas lawas nya nay o. Nya ang sinina itom. sa man t-shirt, sa man Mo siya galang pangpari. ay nga na gali. Tinuod gini niya. Wala. Biyawa de. Pero wala ka sukal adto, na po daghan. Makita nimo. Kuan na murag wala na kaayo. Wala na. Pero ka lang manghod sige pa na siya. Mura kay mo kalit pa man siya storya siya. Siya ra sa? Kanang mo ato siya sa among manggahan. Mag-storya-storya na siya mo tingan na lang ikong kinsa isang kastorya. Pero wala niyo pong tanag kinsa ka istorya. Wala. Di po siya matugan og kinsa. Pero may imbitar na siya og nay patanaw na. Okay ba? Siya rin magbuot ana. Ya ikaw sa naapat nga karon. Wala na, wala gyud pagkita nimo. Tayo no. Sige kay salamat kayo. Chua, Mincho say nga nimo tinod. Mincho. Plido. Ligaspi. Taga asay address nimo taga Punta Cruz. Punta Cruz. Okay, salamat Chua. Lah. Sa una ni ron.